Iya mga kol, so kanidi ay may na buslot mga kol. Bao nga ning nabuslot mo mag kinanan og na buslot na. Nya napa kita mo ana tulok mura gipang tuslok ba na mga buslot. So wala jud ko kakitag brand new dito. Dito na lang ko nag-ukay-ukay jud ko sa junk shop. Wa ko ka video kay kanang na ay kuan. Nakalimot ko nya ang cellphone. Wa na sang huna-huna. Diha man ta koy cellphone da. Ba kuan ko kay nagdingadjip lagi po ko nga maayo ba. So na dili kadyo sila pareha. Mas curve ring ang napalit. So ayan na lang ni nahag binat-binat dito. So ano ning tungaon? Tungaon na kay ug di mo sibo aring kurbada, karing kuan. Karing na ay karing straight mo yung gamiton. So gamit lang kog kutsilyo ani mga kol. Nya palihog day kog ingos ang asawa nga 1,000 ang palit ani. So mga kol mag-ato nang iuli mga kol agad. So magtaod na ko mga kol da. Harang gisampungan og silupin. Kay aron di mo abupurit di mo singaw og gasolina, may gani kay wa pa kaawas. So mao ni atong ipuli mga kol, crucial kay kuan. Dili sila match. dili match ang kurbada. So ang kuan ano ating isaksak unari. Parihara sila kadakon pero ang ijang kurbada may problema. Ay kuan. Suwat yan naman natin eh. May baligya. Tap. Mga kol. Bali di ay dapat arikus ibus mag taod. Una. Medyo kuan. Tingnan kasan mo haam. Haam siya mga kulkado dire. Haam siya pero inagamot dire. Nagmasibo na. Ako laking biraha gamay. Ini sampak ragtaman. Ipataka magsampak. Sudah na. So ito ning i-try og lock. Di pa mo singaw. Talon ani gasay adyon. Adyon na nga kol. Ati lang ang hilot-hiloton mga kol. Hilot-hiloton. Hanaan ang lahat na ya. Ayan na. Okay na tingali ni mga kol. Update lang ko ano na po doon. Basta kayo nataod. Mana mga kol. Na, that's it. Yeah. Nakatipid na po ito. Yeah.